Mga Bisaya sa New Zealand o sa lain-laing suok sa kalibutan, kumusta? Doon na dinhi gipasupot gikan ni Mile nga naa nahimutang sa Rotorua. Kining Rotorua lugar kini sa New Zealand di naa diha nagsugwak ang mga asupre. Layo pa imo na nang mapanimaho ug anang mga eskina ng mga kadalanan nag-aso-aso ang asupre diha. Sanasa ng mga liki sa yuta naapod ng asupre. Bueno, matud pa ni Mili sa iyang gipasupot, Dr. Alforque maayong buntag. Ako si Mili nga niya nagtrabaho sa retirement, usa sa mga retirement village sa Rotorua. Dugay na ko dinhing nagtrabaho, magdusin na katuig. Ug sa akong panrabaho, attorney, akong giserbisyuhan mga 8 ka mga kliyente, customer sa retirement village, mga residente. O usa ni ana nga akong giserbisyuhan sa mga 8 na sad ka tuig. Namatay lang ni atong September tuig 2021. Attorney, sawa pa siya mamatay, ako ang mingserbisyo niya dito sa retirement village. Ug dito sa retirement village sud sa 8 ka mga katuigan, iyang gibalik-balik attorney nga doon na siya ibilin kanako sa iyang will nga mao ang iyang balay. Panamatay siya attorney, nagpakisusi ako pan wala may alang kanako dito sa iyang will. Doon na ba ko'y mabuhat ni attorney? Kay ning saad man siya nako sud sa 8 ka tuig nga ako siyang giserbisyuhan sa retirement village. Daghang salamat attorney gikan ni Mili. Daghang salamat sa imong gipasupot Mili. O kining imong pangutana may labot kini sa gitawag nga panaad nga kabilin. Kining panaad nga kabilin dinhi sa New Zealand gitawag kini dinhi sa ilang balaod og Testamentary Prices Act. Balaod kini nga may labot sa saad nga gibilin sa tao nga ikaw butang dito sa iyahang will o sa kabilin nga sinuwat nga pamilin-bilin. Apan matud pa nimo wa ka dito sa iyang will or wala dito'y kasiguruhan. Kanang walay kasiguruhan, dili na nagpasabot nga wa ka dito sa will. Sutaon ra na kung doon na ba application sa probate. Kanang probate mao na dito ang idudho ang will dito sa hukmanan o ang hukmanan mo hatag niya ma-aprobar niya na aron ma-apod-apod, ma-distribute ang kabtangan sa tag-iya. Matud pa nimo, nagtrabaho ka diha og tiud-tiud na. Og sa imong pantrabaho, usa sa imong gialagaran kining namatay ni adtong September tuig 2021. Nagduna ba kay ang imong pangutana? Kung doon na ba kay maghukod, doon na ba kay madaw-daw dito sa iyahang gisaad? Wa man ka masuwat sa will. Butang na tong wa. Kaya man na masiguro din sa imong ipasupot. Butang na to nga wa ka maapi. Doon na ba kay
katungod ni anang mugukod or mo salmot dito sa hukmanan nga doon ako'y bahin anang iyang kabtangan. Doon na ba? Natong sutaon kining balaod sa New Zealand nga gitawag Testamentary Promises Act. Balaod kini nga gipalabang ni adtong 1949. Kanang 1949 maupay pagkanaog sa kung ginikanan na nagikan sa duyan. Tiod na. Kanang balaura naghatag og katungod sa pagpangayo sa usa ka tawo nga gisaaran. Base sa saad nga ikaw ilakbit or isulod dito sa will. Isip usa sa mga makadawat o kabilin. Apan dili na siya diha lamang natapos ang balaod nga gitawag og Testamentary Promises Act. Kanang gitawag nga panaad nga kabilin dinhi, balaod mahitungod sa panaad, naghatag usab kana siya og konsuelo sa mga nagserbisyo ngadto sa usa ka tawo. Isip bayad. Matud pa nimo, nagtrabaho ka sa retirement village. Kini dili kini serbisyo alang atong tawhana. Sa akong panabot, dili ka masulod sa Testamentary Promises Act gumikan kay giswelduhan ka man sa retirement village aron sa pag-alagad nining mga tawhana. Kadtong iyang saad, mahug na lamang kadtog dili masulod sa Testamentary Promises Act. Gumikan kay ang imuhang serbisyo dili man gyud alang atong tawhana. Kundili panrabaho man tong imuha sa retirement village. Ang hinaot ko nga makuha nimo ni nga konsepto kay ang Testamentary Promises Act mao ang pagpaningil, murag tugbang sa pagpaningil sa saad tungod kay doon na kay serbisyo nga gihatag atong tawhana sa dihang buhi pa siya. Subayon usab kung pilay magasto atong tawhana kung mubayad siyang tao nga moserbisyo kaniya kung iya pang bayaran. Ikaw kay wa ka mabayre, ang tugbang mao na lang ang saad. So mao nay katuyuan sa Testamentary Promises Act. Pero dili kini mo takod, dili kini mo apply ngadto sa imong sitwasyon kay wa ka mo serbisyo sa usa ka tawo sigo sa imong kinabubuton or sa inyong sabot. Ug tungod sa sabot gipanaaran ka. Ang saad diha naglutaw sa imong serbisyo. Apan ang imong serbisyo dili ngadto niya kundi didto sa retirement village. So dili masulod ang Testamentary Promises Act sa imong kahimtang busa kung gusto kang mo salmot dito sa korte, mamahimo apan dako og puruhan nga ilan aditong isalindot. Daghang salamat sa imong gipasupot, Mili. Og ako nang hinaot nga kini tin-aw alang kanimo. Og ayaw pagpanukos, pagsampit kung manginahanglan ikaw garantisadong tinugkaran. Kini ang inyong manlalaban, si Dr. Paul Alforque, abogado sa mga Bisaya dinhi sa New Zealand. Daghang salamat sa inyong pagsunod ning atong sayranan. O ako nagpasalamat usab sa inyong pagnunot dinhi. Hangtod sa sunod yugto na usab dinhi sa atong sayranan sa mga Bisaya sa New Zealand. Daghang salamat.